Maayong buntag sa tanan. Ani usab kita sa atong hiniusa nga pagsimba ingon nga mga simbahan sa UCCP diri sa Central District Churches o among gitimbaya gipaabot ang among greetings mga panghinaot ngadto sa tanan nga nagaduyog ug minduyog sa atong online worship. Bisan katong dili sakop sa Central District Churches tungod kay pinaagi sa Facebook o sa multimedia, moabot man sa lain-lain nga lugar o sa among gipaabot kaninyo ang pagtimbaya gikan sa mga pastor sa Central District sa SMDC. Atong andamon ang atong mga kaugalingon sa atong pagduol nga sa presensya sa Ginoo. Atong paminawon ang pasiunang huni. Manindog kita sa tawag sa pagsimba. Ingon nga nangandoy ang lagsaw sa mabugnaong kasapaan, nangandoy usab ako kanimo, O Dios. Ihaw ako kanimo, bubuhin Diyos, kanusaba ako makaduol o makasimba kanimo. Naghilak ako adlaw o gabi, ug ang akong mga luha mauray akong pagkaon. Kanunay akong gipangutana sa akong mga kaaway. Hain naman ang imong Dios. Mag-uol ako, ilinhanon ko sa labay panahon, sa pagkuyog ko sa katawhan ngadto sa balay sa Dios. Naguna ako sa malipayong panon nga nagsaulog, nag-awit ug nagsinggit ug mga pagday sa Dios. Nganong nagsubo man ako? Nganong naguol man ako? Saligan ko ang Dios ug daygon ko na usab siya. Ang akong magtatabang ug akong Dios. Magapabilin kita sa pagtindog sa atong pag-awit sa himno sa pagdaig sa manunubos, duol kamo. Sa manunubos, duol kamo, kini mao ang pulong niya, malumong tingog nagatawag, duol kamo karon. Malipayon ang pagtigumta, kung maputigi ka sa sala. Ug dito magatigom kita sa iyang puluyan. Ang iyang pulong matlunan mo, sa malipayon sundong siya. Siya imong pinili mo, doon kamo karon. Malipayon ang pagtigumta, kung maputligikan sa sala. Ug dito magatigom kita sa iyang puluyan. Niauban ka nato karon, sugo ni Kristo tumanunta. Malubong tingog nagatawag, doon kamo karon.
kining kahigayunan nga imong gihatag kanamo, nga kami imong mga katawhan magakahiusa ug magakatigom sa pagduol diha sa imong balaang presensya. Bisan pinaagi ni ining online worship, Lord, salamat ng imong balaang espiritu maoy naghiusa kanamo Ginoo sa among pagduol diha sa among pagsimba ug pagambahan kanimo. Panalangini ang matag usa nga nakigduyog nining among virtual worship. Ug salamat, Lord, nga imong ipabati kanamo ang imong Espiritu Santo nga maoy maglig-on, maoy maghatag kanamo paglaom ug maoy maghatag sa kasiguruhan nga bisan taliwala nining panahon sa kalisdanan, ikaw mao ang among dalampanan. Panalangini usab ang imong pulong nga among pagapaminawan karon Ginoo pinaagi sa imong alagad. Abli ang among unahona ug kasing-kasing sa magapadayon kami sa pagsimba kanimo ug sa pagdawat sa imong mensahe. Mao kini ang among pagampo pinaagi kang Kristo Jesus nga among Ginoo, higala ug manuluwas. Amen. Magapabilin kita sa pagbarog, sa pagpaminaw, sa pagbasa sa balaang kasulatan. Ang atong patukuranan sa pagpamalandong atong ikutlo gikan sa Salmo 42, versikulo 11. Nganong maguol man ako o mahasol, saligan ko ang Dios o daygon ko na usab siya nga akong magtatabang og akong Dios. Ikaduhang pagbasa, gikutlo gikan sa Ebanghelyo ni Ginoong Hesus sumala ni Juan kapitulo 15 versikulo 1 ngadto sa 4. Ako ang matuod nga punuan sa paras, ug ang akong amahan mao ang tig-atiman. Putlon niya ang tanan kong sanga nga dili mamunga, ug pulungan niya ang tanang sanga nga mamunga, aron kini mahinlo ug mamungag daghan. Nahinlo na kamo pinaagi sa mga pulong nga akong gisulti kaninyo. Pabilin kamo kanako ug ako magpabilin kaninyo. Dili kamo makabunga gawas kon magpabilin kamo kanako, sama nga ang usa ka sanga dili makabunga gawas kon magpabilin kini sa punuan. Dinatapos ang pagbasa sa pulong sa Dios, makapanglingkod kita. Ago
Maayong buntag sa tanan, Ay buntag. sa ka-oportunidad alang ka nato nga ang mensahe sa pulong sa Dios sa atong kinaugalingong pinulungan, mga igsoon, atong mapadangat nganha sa kutob sa maabot sa internet o kutob sa naay mga data ingon pa. No, kaya sa karon nga panahon nga doon na gitawag new normal, ang nahitabo ni ining atong mga schedule bisan ang panimbahon however gidisenyo na, apektado na sa gitawag nga new normal. Ikawalo na nga bulan karon, sakto ang akong ihap sa pandemic nga nahitabo sa atong katilingban. Dili lamang dinhi sa Davao, dili lamang Mindanao o Pilipinas, kundi tibuok nga kalibutan. Daghana ang nangandoy nga balik na tagsimba, kano sa pamana pastor, kano sa pamana mga ansyano o mga konseho, no, kano sa paman mabalik og simba. In fact, doon na yung mga simbahan nga nagdesisyon na nga iabli na ang ilang mga puntahan o ang ilang mga facilities para ibalik na ang face-to-face nga pagsimba. Pan subok pamalandungon nga karon nga panahon sa Oktubre niini nga tuig, daghan sab nga mga simbahan ang misira tungod kay local transmission na o nga daghan pod nga atong mga kaigsuonan, atong higala, atong kaila nga natakbuyan sa balatian nga dili nato makita ang virus nga nagakatag sa atong palibot. Usa ka kuyaw nga hitabo, mga igsoon. Busa man dunay akong ipaambit usa ka opisyal sa usa ka local church, di lang nako i-mention ang local church. Opisyal pod siya sa konferensya. Unya sa iyang sige og duty ngadto sa iyang government office. Apan ang iyang asawa ug ang iyang eldest nga anak kay mga frontliner pod o nagasugal sa ilang kinabuhi alang sa tibuok nga lugar, no, kay sila mga frontliner. Wala damha sa ilang kasinatian nga ang ulo sa pamilya nasakit human ni apil sa midweek prayer service. Tambong siya midweek, dihay mga pastor, dihay mga membro, dihay mga elder, nag-inampuay nga ang COVID-19 dili untana mo sulod ngadto sa tagsa-tagsa kama panimalay. Nga ang gahom sa Dios mo'y mo proteher sa ila. Nga ang gahom sa Dios mo'y mag-cover sa ila. Human sa pagampo pagkaugma na admit ang kauban nila sa midweek prayer. Katong ingon akong head of the family. Na-admit pagkaugma, pagka-Birnes, daghan ang nakurat kay nabalitaan nga siya ning taliwan sa laray sa mga buhi. Pagkalunes, mga igsuon, laing guol nga hitabo tungod kay atong nahibaw-an nga ang asawa na pod ang na-admit o ang anak naguol unsaon karon nga ang ilang gasto sa pagpahiluna sa patay lawas sa amahan wa pa sila kabayad. Karon daas ang bayronon tungod kay ang asawa pod na admit. Ingon ang kamagulangan, wala na may laing kadangpan kundi mo duol ni bisan kinsa diha sa pagampo nangandoy kami, diha sa inyong pagtabang nangandoy usab kami. Ang akong unang sweldo, ingon siya, sa bulan, hurot na aron ipalit sa tambal sa akong mga igsuon. Ug ang nabilin namong kwarta, hurot na aron ipalit sa 15 dias nga kami naka-kwarentina. Subo, sakit, nga hitabo, niadto nga banay. Ang asawa, nag-text, katong na-admit, nag-text or nag-message sa Facebook, ingon siya, taliwala ni ini nga hitabo o Dios, tudloy ako sa pagduol kanimo diha sa pagdaing. Ang COVID-19 misulod sa among panimalay pero dili kini makahugno. Pwedeng mo tayog kanamo apan dili kami mahugno tungod kay ikaw man ang Dios nga among gihuptan. Pagkanindot sa testimonyo ni ini nga
inahan nga bag-o lang namatyan unya siya na pod ang na-admit. What a beautiful testimony, mga igsoon. Pero taliwala ni ana, posibleng ikaw nga naminaw, dunay pangutana sama nako, Lord, nganong gitugot man nimo ang sama ni ini nga hitabo sa usa ka magtutuo nga ni anang gabi nag-ampo pa nga dili unta sila matakbuyan sa COVID-19 virus. Ni anang gabi una kauban sa ubang mga magtutuo, they were praying for God's grace. Immediately 2 days after, one died from COVID-19. Followed by sunod simana ang kapikas sa kinabuhi. And still continue to praise and worship and pray to the Lord. Yan ni mga igsoon. Siguro ang uban sa ato moingon, nganong gitugot nimo Lord? Nganong ing-ani nahitabo? Naay mga tao na wad anong trabaho. Nganong ing-ani man? Tugot mga igsoon nga giyahan kita sa pulong sa Dios. Ligunon o mahimong hatagan dili lamang sa inspirasyon. Hatagan kita sa kadasig. Luyo sa pwedeng mahatag sa atong mga kauban. Ang pulong sa Dios nag-ingon, taliwala ni ini mga hitabo, pwedeng mukutlo kita sa kalig-on nato diha sa pulong sa Dios. Diha sa Ebanghelyo ni Ginoong Hesus, sumala ni Juan, Kapitulo 15, ang asoy ingani. Akong matuod nga punuan sa paras, ug ang akong amahan mao ang tig-atiman. Versikulo 1. Si Jesus, simpleng niingon, ako ang punuan, ang amahan ang gardener. Sa ato pa, kung ang atong katilingban sa mga magtutuo, ang context mga igsoon, mga magtutuo. Ang katilingban sa mga magtutuo, ang atong gardener, ang atong tig-atiman, ang Dios nga amahan nga naa sa langit. Kung ikaw ang gardener, unsa may imong gustong mahitabo sa imong garden? No, karon uso na ang mga plantitita. Naaya kong silingan diri sa City Church nga mahilig og sa una dili hilig og tanom. Ang tanom mo'y hilig sa iya. Karon hilig na kaayo. Naapo ko sa pikas nga silingan nga ang tibuok balay gawas og sulod puno og tanom. Kami puno og butanganan sa tanom. Karon napuno na pod og tanom. Nauso na. Ngani naapoy pastor sa Matina, di lang nako i-mention. Sa una sa kapaso duha karon ambot pila na kabuok tanom. Di na maihap. Di na lang po nato presyuhan. No, inga na ang nahitabo. Hilig nagtanom ang mga tao karon. Pero sa Biblia sa atong gibasa na ay atong tig-atiman sa tanom. And the only desire sa tig-atiman sa tanom nga ang iyang inatiman healthy. Ang iyang giatiman gawas nga busok, mamulak yun siya. Di mubuhi ba lamang ka og bulak nga dili siya mamulak. Ganahan ba ka magtanom og mga kanang gitawag nila spider o dili na Spider-Man, no? Kanang spider nga klase sa bulak o dili na siya gwapa kaayo. Basically, ganahan kang magbuhi og mga tanom tungod kay ganahan kang nindot ang imong mga binuhi. And basically, God who is the vine dresser wanted that his vineyard is healthy and beautiful and producing fruit. Iyan na siya mga igsoon. Verse 2 ningon, putlon niya ang tanan kong sanga nga dili mamunga, oy, og naadi ay kay sanga nga nadugtong ka sa iya nga punuan, unya kay wa namunga ang imong sanga, putlon. Nalibog ko ani mga igsoon kay daghan sa mga interpretation niini always associated with delistment, disciplinary action, always associated with expulsion, no? O guban pa. Di na lang nato litokon ang daghan. Ipahilayo ka. Mao ni siya ang interpretation nato. So busa nahagit ako sa pagsusi niini sa Greek nga pinulungan. Di ay ang Greek nga pinulungan kung atong hubaron sa in English na isa ka version ingon lift up. Dili siya cut
off. Ang isa ka version niyon, cut off, putlon palayo. Mao na ningon diri, putlon niya. Pero ang isa ka version nga mo'y duol-duol sa Greek nga original nga pulong ningon, lift up. Uy, kung lift up di ay, dili ka putlon from, no? Di ka putlon gikan sa punuan. Kundi putlan ka o iisa ka balik ngadto sa trili, sa grapes. O kung mauna siya mga igsuon, nga naman, posibleng naglunang nakasasala, posibleng tua ka sa hugaw na nga dapit, ubusa ang vine dresser, ang gardener, pagtanaw sa imo, kay hugaw naman ka, iya kang i-lift up, no? I-lift up, iisa ka niya, dad-o niya ang iyang bakit, ang iyang kanang balde, kauban sa tubig ug trapo, o hugasan ka sa vine dresser. Aron pagbalik nimo didto sa trili, hinlo na ka. Once you are there, you begin to gain health or good health as a branch. Kung mauna siya mga igsuon, ang tuyo gyud ay the ultimate goal of the vine dresser. Aron mabalik ka o mamunga ka, iagi ka niya sa paghinlo, iagi ka niya sa pagpulong. Ikaduha ningon siya, ang namunga na pulungan, no? Katong dili mamunga iyang putlon, ang namunga pulungan. Aron nga mo concentrate ang iyang mga nutrients didto sa iyang sanga og less ang pagsuyop sa nutrients ngadto sa ubang mga sanga nga dili makapamunga. So mga igsuon, basically, kumangutan na tanganong nahitabo man kini, dili ba ka tungod kay grabe na pod ang atong pagkahimulag gikan sa Dios. Dili ba ka tungod kay kita grabe na ang compromises. Even if we are a believer, we are supposed to live a holy life according to how the Lord has designed you. We are supposed to live sanctified life. But many believers somehow nabilin sila dito sa lip service. Many believers naga-compromise, many believers sayon kaayong tuison ang mga pulong sa Dios. And so the Lord probably is allowing things to happen. Murag nagdala na siya karon og bakit for those who are living in sin, aron nga hinluan ka igsuon, aron i-lift up ka igsuon, aron ibalik ka sa sakto nga koneksyon ngadto kaniya, aron nga ang mga lapok, mga hugaw nga ning pilit nga na kanimo dili magka-contaminate sa imong pagkaikaw o nga motindog ka barik ngadto sa Dios. Kaduha nga punto mao, nagdala siya og cutting shears aron nga pulungan kay ugaling busy na kay ka. Karon na kwarentina ta, na pulungan ta. Katong mga laagan nagpundo sa balay. Katong mga dagag panahon sa baryo o imnanan napundos balay. Hinuon ang uban naa na pus balay nag-inom. Oo. Pero ni ang punto na to, napulungan ka sa kadaghan sa kabisi. Ang uban na divert sa tanom. Oo. So nahimong green ang ilang palibot. Kaniadto wala na, karon nindot na kaayo ang palibot. It's giving life. Why? Because God allowing pandemic to penetrate into its homes. Aron nga una, katong nahugaw sa sala will come to realize, Lord, I'm sorry. Pasaylua, kay naadi ay may sa kinabuhi nga masalaypon og nahilayo na kanimo. Ikaduha, Lord, pasaylua, kay nabisi ra kay mi. Wa nami kabasa imong Biblia. Wala nami makasimba. Karon 8 months after the pandemic started, nangandoy tag mamalik nagsimba. Why? Because we long so much and the Holy Spirit is poking in here aron pukawon kita. No, pukawon kita. Na uy, anak sa Dios, mata na. Balik na. Simba na. O kanus ana itugod sa Ginoo sa atong mga balay. Let's take advantage kini nga online service. This is actually helping us to take advantage of the moment nga diha sa atong mga panimalay. Samtang gipulungan kita sa Dios, let's take advantage of the moment with your children, with your family, with relatives inside. Basahan Biblia, paminaw sa Dios, paminaw sa pulong online. So, each family is strengthened by the Lord. Amidst pandemic, unsay pulong ni Salmista, ningon siya,
Lord, kanus aman, no? Kapitulo 42, versikulo 11, nganong mabagulanon ug mahasol man ako Ginoo, ingon siya. Taliwala ning ini what is happening, the quarantine, the illness, the penetration of the virus, even to our families. Ingon siya, saligan ko ang Dios ug daygon ko siya niini nga panahon. Amen. Mag-adol kita mga igsoon diha sa atong katilingbanong pag-ampo. O Dios, among magtatabang sa tanang panahon sa kinabuhi, labi na sa kalistanan. Kausap among giila nga mananambal sa tanang mga dagway sa sakit. Labi na karon sa giagian sa katawhan sa tibuok kalibutan niining sakit sa COVID-19. Padayon kami nagadol kanimo Ginoo nga imong kaluy-an ug kupayon ug ligonon ang mga panimalay nga nawad-an sa ilang minahal tungod sa mga paghitabo. Liguna sila, upaya sila ug ipasabot ang imong kabubuton kanila. Liguna ang ilang kinabuhi nga sa hinahinay makabalik sila diha sa kusog gikan kanimo. Ug kadtong mga nataptan sa sakit daw nagkadaghan Ginoo, labi na ang tuwa na sa ospital karon diri sa Davao City sa SPMC ug suban pa ang mga centers. Ginoo, kami nagaampo nagmumuyo sa imong panabang ug grasya. Imo silang kaluy-an Ginoo, naagi sa imong gamhanang paghikap aron ang imong pag-ayo pagligon ilang batunan. Makabalik sila sa ilang panimalay ug makapadayon sa kinabuhi bisan pa sa bag-ong kinabuhi. Nga dunay nay pag-ila Ginoo kanimo nga manduluwas o Ginoo. Dalangin ni Lord ang mga frontliners nga medical personnel, doctors, nurses, and tanan nga mga staff sa ospital. Niining panahona nga sila gayud ang ilang profesyon ang gikinahanglan sa panahon karon. Walay makahimo lain Ginoo kung dili sila na magatagad adlaw-adlaw sa tanang mga pasyente. Lord, puna sila sa imong espiritual nga PPE aron Ginoo nga dili motapot kanila ang mga virus ug makaalagad pa sila sa uban. Sa tanan nga mga nangulo sa among nasod gikan sa presidente ngadto sa barangay captain President Duterte, Inday Sara Mayor, tanang kapulisan, kasundaluhan, katuman sa Balaod ug tanang mga barangay leaders. We pray God sa imong paggiya, pagligon aron pagpatuman sa kapsay kalinaw ug naghatag Ginoo og ayuda sa mga nanginahanglan. Kami Ginoo walay mahimo, gawas kun ikaw magalihok sa gamhanang pamaagi. Padayon namong gidala ang mga gitsakupan sa United Church of Christ in the Philippines diri sa Davao City area sa Samal. Ug sa uban pang maapil Ginoo nining online service, kamo kapanalangin sa ilang matag usa ka pamilya, trabaho, pag-eskwela sa mga bata online, modular, ug uban pang pamaagi sa mga paglihok niining panahona taliwala karon. Salamat sa imong kaayo gugma. Ang ministeryo sa nagkalain-laing simbahan, nalangin mo Dios bisan pa sa uban nga nagbalik na sa ilang face-to-face nga pagsimba. Ug sa uban pa ang mga pastoral services, Lord, nga ginahimo. Salamat nga kini malayo gayud sa mga sakit ug katalagman. Lord, ang tanan among gihalad kanimo ug kadtong mga kaigsuonan nga naa sa abroad. Ikaw, Lord, magapanalangin usab kanila niining panahona sa ilang mga panginahanglan karon. Tanan among gitugyan, salamatan sa ngalan ni Jesus. Amen.
Kay gihigugma sa Dios ang kalibutan ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron si kinsa katong mutuo kaniya dili mawala kun dili makabaton sa kinabuhing walay katapusan. Agigbalos sa kaayo ug sa gugma sa Dios, managhalad kita diya sa atong tagsa-tagsa ka mga panimalay ug ang atong mga halad atong dad-on ngadto sa atong mga kasimbahanan aron bisan taliwala sa pandemya magapadayon gihapon ang buhat ug misyon sa matag iglesia. Ato karong dad-on ang atong mga halad ngadto sa Ginoo. Dawata. Mga binuhat nga danan sa langit utaingon man daigon ta ang Amahan Anak Espiritu Santo. Dawata o Dios kining among mga halad nga among ihalad kanimo Ginoo aron kini magamit alang sa imong bulhaton nga imong gisangon sa matag iglesia. Panalangini ang matag usa, gamita kami Ginoo alang sa imong katuyuan o kining mga halad alang sa imong misyon. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Salamat sa Ginoo sa kahigayunan nga makasimba na usab kita diha sa atong kagulingong pinulungan o karon nga Domingo mapasalamaton ta sa atong magwawali si Pastor Winsel kang Erika ang atong accompanist ug sa mga pastor sa Central District nga kanunay gayong nagasupport alang ni atong online worship sa atong kagulingong pinulungan. So we continue to pray nga ang Ginoo magabantay ug magatipig sa matag usa ka kinabuhi ug sa matag panimalay nga atong girepresentahan. Atong manindog ta atong awiton ang himno sa pagtugyan, O Dios ang magtatabang ka. O Dios ang magtatabang ka kahapon o karon sa bagyo ang dalangpan ka o dayong tuluyan ilaluman sa landong mo pasilong na kami imong manigon nga gahom kanamo nagpandong sa walang kabunturan pa ug yutang nga tanan kalipad Diyos kanandaan way pagkabalhin ka ang panahon daw ang sulod mag-aanod sa tao mga
Taliwala o Dios sa pandemya nga nagahulga sa tanang aspeto sa kinabuhi o sa among pagkinabuhi ingon nga imong mga anak. Walay lain among dangpan kundili ikaw, ug ang among saligan ang imong paagi ingon nga among magbalantay, ingon nga among tig-atiman. Ug salamat Ginoo sa pinakanindot nimo nga katuyuan. Taliwala niini nga hitabo sa pagkakaron daghan kanamo ang dili pa makasabot. Daghan kanamo ang duna say mga pangutana. Apan taliwala niya na saligan namo o Dios ang imong kaalam. Saligan namo ang imong kasing-kasing. Ikaw ang nahibalo, taliwala ni ining tanan. Ginoo dunay nagmagulanon, dunay daghang pangutana, apan o Dios ang imong paagi sa paghinlo kanamo, sa pagpulong kanamo, mohangtod kini ngadto nga kami mamunga o nga mahimong mas daghan pa nga bunga nga ikahimot nimo ug maghatag og himaya kang Ginoong Hesus. Busa isalig namo Ginoo ang matag banay, ang matag simbahan, ingon man usab ang matag individual nga nagapakigduyog niining online service. Ug hinaot nga ang panalangin nga among madawat, amo sab ngay paambit ngadto sa uban. Kini ang among pagampo sa ngalan ni Ginoong Hesus, among Dios ug manluluwas. Ug karon ang panalangin sa Dios Amahan, ang pag-uban ni Ginoong Hesus ug ang paglig-on sa balaang espiritu maanaa kaninyo karon ug sa tanang panahon. Amen. Amen. Paglaong ka, O Kristong maluluyon, ang kasing-kasing kusultihan mo. Ug luwasan ako sa kasalanan, sa masalay pun nga katuyuan. Paglaom ka, O gasa nga langit nun, dadi ako kalanun sa kalag. Bumuhi sa Espiritong balaan, bulngang kasakit sa kalibutan. Paglaom ka, O iwag magpadayon, tultuli ang nasaag nga kalag. Agakon mo ako sa agianan, nga mahiway sa kangit-ngitan. Paglaom ka, O Kristong